Hello guys, madong hapon na tong tanan. So karong hapon na guys, di ay biyabas aranda ko ang hinatag dari sa among silingan. Salamat kaadto nimo ya. Tambay ra ko dari sa kalsada, tagaan. Hi! Hello, Nog. Kumot. Yeah. Makakaan si nanay danay kay humok man. Kay ko ma. So give to nanay. Yatag ni nanay sa pagdag-asin. Hinlo nag-ubos. Na mower na. Okay. Dari mas abos guys, manilhig kay namawer na mas among Uncle Roy. Hinlo naman ang. Hinlo ag samot. Lahat abang panilhiglik siyan. Wala silig, adya nag mahumas na nahilin huwam. Adya rag mahuman sila silang gibuhat. Joy. Kulot! Pamagang dato kulot. Ikaw yung buhok-kulot. Nangan yung buhok. Pangit ko kahol ba? Tingin ko nga nasagbot. Gahit siligon. Kahol? Ma? Ma? Uwi na, ayaw na. Hi. Pamagang sa ito. Igang ko nagkalat yung naong. Pamagang. Igang. Birthday ko nda guys, kaya invite ko birthday. Kaya sila sa kababoy. Ano na babaw guys. So mamakal ka. Love you. Ayay, nanapay sounds. My God. Pwede yung silingan din, makisabay din. Delikado mag-copyright kay sayang ang ato ang vlog. Sayang kahago. Hindi na guys, kaya mag-copyright pa guys. Stella bilik na naghinay nga nung nag-dress-dress mang kamanay. Naman gapoy sounds. Dali, nabi kay kaliguon ako. Karang iganga. Ayaw ligo. Agaray Ginoo. Be, tang madunang matrain ka.
Ug pang panilhig. Love you, day. Ana ikuan sa buho, oh. Ana butang. Dana good itapok. Money kasi gamawer ani be. Lina. Lisod. Adto ka unahan. Nana isda te. Isda denan. Asa bro isda ah? Dali na be, na ang panda oy. Dali man. Did ka mao. Panda! Yeah. Naong pangag. Silig na pangag. Siga naman di ay nang. Manang rapod. Dubdubang manang baning kuha naman di ay. Agdari rapos ubos sagbot. Kauwan nyo na. Utpuot mo, tiglamok dan eh. Bago na kong ligo guys, fresh na kay fresh na. Kadungit na. Koan, ma-birthday ko, kay ga-invite ko birthday. Pero andya pa guys, kay mauwa ko maadto. Naligo, gibagas sa pug ko na, basta pa doon ko madaga, pangbugason gajud ko. Uy, di na mo chinilas, di ko ganahan, ngana, kay dali ra ka madamag, alis din na dito. Diya tarungan imong buhok kay bro kay bugnog na po ka, diwindi. Di-apil de po daring ang kulroy o kuan guys, mower. Pero karing dari wa na naapil kay gikapoy na siya kay init na. Madun na raman dari maagian na po dari na di na labong og manghayhay mi. Dali-dali jud kulot hadlok og bijaan. Oh. Oh. Agpasyon ni mother guys kay wa pa man namuwak magsige jaglili diha kay namuwak ng bakuno wa pa man. Agkari nahurot na ra magkuha pero okay ra nakatabang mo puta silingan. Nare ko tundan nga kuhaonon guys tas ubos wa na makuha nakalimot ko. Nahuman na pug ligo. Uban ko. Ugma na ra man to na kuhaon. Ugma day mag general cleaning miss family house kay na may bisita mo abot inig ka Merkulis. Hapon naman guys, so dahil na po musliksis kalsada nagsuroy-suroy while gahuat sa time kay karong tagtaod magdungag na pagko guys. So Lexian is here. Say hi be. Hi. Say hi be. Hi. Hi guys, I'm Lexian Pangag. Asa day ta be? Asa day ta? Laag ta. Asan ta kalaag? Ha? Wa kaing nabi no? Wa kaing nagpangag? Wa. Kay, mahilak ng pagka. Wow! Nang kuko.
Uy, kinsa. Ha? Kainan ko kinsa ko. Gingnan ka kinsa ka? Mm. Ayay, looya. Sawa na kaing nagpangag, gingnan na si kinsa ka. Ayay. Ayay. Asa maimo, ingnan kag pangag o ingnan kag kinsa ka? Pangag. Ingnan kag pangag. Oo. Di ka ganahag ingnan kag kinsa ka? Di. Kay Huli. lusag kaila si Jani mo? Yi. Kaila ka ni Jawa? Kaila. Kinsa man? So, Oops. Ganahan sa kadatong buhak ka bitabi. na. Ya pamaning turok ag atua. Mama ni mo ki. Bubuan. Siwa bubuwi. Uwan manggudes. Gahapon siguro. Gahapon ba ito ng uwan, be? Be? Buwan. Ha? Buwan. Ay, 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 ay. Motor ka mo? Di lagi kay hapon. Na-exercise na rin nga ron. Nga, tagbuwak na po diha na. Nyok, nyok. Ay, ging nagsikinsak. Isa gingan? Kinsa ka. Kinsa ka? Kinsa na, pangag. Guwapa kuno ka, bi. Ginaod? Di. Di ka guwapa. Hamang kaning liwat. Nimo. Guwapa ko, di. Bapa. Wow! Sana all. Nga po guys, kayong isabod. Kay kuan man, kawanon man padung, mubuhi ni si Jadiritso, ang motorok, ang mubuhi lagi. Nga ni, Rikwa abi. Haama. Nga ni, Uy. yung patay ba? Kani? Awak kita dari, kana, ayo sayangi. Mahug ka, maguba ng labot. Gamay lang. Sige ra magpangdagdag. Muli na tarong tagtaod be kay magdungag si mama. Mandaris nanay guys kay simba. Tuwa. Kada simba mandaris patlong kam kada Domingo sa hapon. Gamay lang. Okay ra niya taron ni idagdag dito sa tunggi sabod. Yeah. Tatang idagdag sa tunggi sabod ta. Kau na. Ingon pa nang gitangtang na nang gihukot. Ha? Tuwangan. Wa kay assignment be? Bawal na maghawid og cellphone ron ha. Ay. Kay kasi ana ugma kay. Ayo gawid diha kay abog. Para buwak ang ganahan ba? Ay kasi imong papang gwapo. Ay pa. Papada pa. Kaya na ko ibon pa. Kau. Ha? Sige lamang kagtato-tato. Kita day kajang bagong tato. Daghan iyang tato. Na ano? Daghan pas aho no. Nanundog dyan aho no. Dali ka tang ato ng isabod. Tanong din na ba? Motorok. Basta kaloy antas Ginoo, nga motorok na.
Dagan tay buwak. Nag-iisang bulaklak. Muti. Tagok bi. Thank you for watching na to dali. Mara na imong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw kay magdungag na ko kay hapon na. Thank you for watching guys. Bye. Bye.